100-fold the cross of Jesus Christ in our Asian shores is now 500 years cherished gift old. He has given us faith, a gift to love and to share. Sengalan samahan uksana kong sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Maigsuon gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni San Matias Apostol. Napili ni siya nga kauban sa 12 ka apostoles isip ilis ni Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Og si Matias nagpakamatay para ni Hesus. So nabawi ang pagkamabudhion ni Judas Iscariote. Uban kaniya atong iampo ang atong panginahanglan karon labi na ang pagkasulbad niining pandemic. Og dinhi sad sa atong nasod na inisod nga bagyo to adapit sa Mindanao, Davao, nganlan rabag krising sangay-sangay sa akong angga, no? Krisinsiano, krising. May untag parihan ako kabuutan. Joke. Atong iampo nga dili lang unta dagko ang mga damages o ang mga tao nga nagpuyo sa mga lugar nga maigo niining dili unta mamiligro. Ato sang padayong iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga unta tagaan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaloy anong ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasailuon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, gidugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panabang sa among kalipay sa maayong palad sa imong paghigugma kanamo mahimo unta kaming takos nga mahiapil sa pundok sa imong mga pinili pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni Ana samtang nagtigom ang mga usa ka gatos og kauhaan ka magtutuo mitindog si Pedro og miingon. Mga igsuon,
kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo, pinaagi kang dabed, mitagna mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa kinahanglan mo apil kanato ang usa ka tawo aron mo saksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, o kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakiguban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo. Si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan usab siya Gusto, og si Mateyas. Unya nagampo sila, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa itudlo ka namo, Ginoo, kun kinsa niining duha ang imong gipili, nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Humaniini nagripa sila kung kinsay mahipuli, og si Mateyas mao ang napili, og gidugang siya sa pundok sa 91 ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagan siya sa Ginoo sa kalingkuranan, uban sa mga kadaguan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ugo sa kalingkuranan, uban sa mga kadaguan sa iyang lungsod. Daiga kamong mga sulugoon sa Ginoo, daiga ngalan sa Ginoo, day gununtang ngalan sa Ginoo, karunog hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadaguan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, day gununta ang ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadaguan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nagipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw gikan sa langit ug yuta, nga naa sa ubos.
Tagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan. Uban sa mga kadaguan sa iyang lungsod. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo nagtago kaluwasan, dalay gun siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon sa Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala. Kung buhato ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon na mga sulugoon, kaya ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunoa tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gitsultihan kuman kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw o mamungag daghan, mga bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kinimao ang gisugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Kining sugo ni Kristo nga paghigugmaay kamo mao ni kasulbaran sa tanan natong problema. Kun ato laning sundon, wa gyoy problemang mahibilin, sulbad tanan. Tuo mo dili. Nya naghigugmaay mo ron. Og wa gani ka mahigugma, kana sad mao sad nay tuburan sa daghan kaing mga problema. Ang taong muhunong paghigugma, maproblema. Ang taong magsigig higugma, way problema. Mao na siya ang general rule. Mao na si Kristo, di man gustong maproblema ta, di siya gustong magantos ta, iya tang gisugo paghigugmaay. Nya kay kita mga masinupakon man, kusog bang kaitang musupak sa sugo sa Ginoo, amao na ni Rong na nagtap-tap na ta. Tap-tap na inyong mga naong. Mga patyono na. Mao man ang mga naong sa mga patyono, tinap-tapan. Ano man, masinupakon. Unsa may gugma, unsa man ning gugma ang giingon sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ang gugma nakasintro sa Ginoo.
Matod pa ni San Pedro, magpili taglain kay ang usa sa atong kauban nga maugi gipili is Ginoo, nagbudhi man. Akaron, magkuanta, pili tagbago. Kaya nga naman, ang ilang gihigugma ang plano sa Ginoo, dili ang plano sa tao. Pila ramanggo tayo pag-ingon, adahaon sa magoy na adiha, total hudas patay naman to, daghan bitaw ta, 120 bitaw takabok, nga naman magpili-pili pa magitaan ng 12, oy. Sagdi na lang, nagkahiusa bitaw ta. Ano, pero ilag yung gituman ang planos Ginoo. Kamo, unsa may inyong gisigihag tuman ron, ang planos Ginoo o ang inyong plano? Kana, klaro kay nastanan. Dali ra kay check up on, oy. Bisan pag may kasigi, magkugsimba pa der. Nagkong, tanawa, ang plano bas Ginoo? Gikan sa imong pag-atiman, sa imong lawas, pagpakigrelasyon anang kauban ni mus panimalay, imong bana, asawa, anak, ugangan, ay, inahan. Tanawa, unsay imong gikuan ron. Bisag karon din eh, sa inyong paglingko diha. Anang inyong gipangbuhat diha ron. Natug ba ka? Ana, naminaw ba ka? Kisa man ang plano imong gisunod ana. Labaw na gyud sa atong mga pangandoy kinabuhi. Kanang imong paghimo ros imong balay nga imong inutang, plano ka na sa Ginoo. Nga mangutang gyud kag para igasto anang balay, hangtod wa na lang noong kay kwarta. Ang resulta hinon naputos na kas utang niya. Human ang Ginoo dayo imong ingnon, Ginoo in taon masulbad taning akong mga utang. Ginoo, ikay ga plano-plano ana. Wadyo ko magsugo ni mong pangutang. Wasa ko magsugo ni mong dakuagi na imong balay. Kinahanglan anha jud ka mukuha ana mga subdivisions. Wagi magsugong Ginoo. Na karon putos kas utang. Kanasang sige nimo anang pakig-away kay tungod kay imog yung dumtan ng naang nakabit sa imong bana or nakabit sa imong asawa, sugo din na sa Ginoo nga pag dinumtanay mo, dumtigi na. Nga ang sugo sa Ginoo, pasailua man. Isang kapila pa na nakabit imong asawa, pasailua na. Oh. Saban, sunod mo na. Da, hilong lagi mo. Nga kusugit ang mubasol sa Ginoo. Muna, diri sa atong kaniganing ebanghelyo, ingos Kristo, tawgon tamog akong mga higala. Nga naman, kay inyong gituman ang akong mga sugo. Kanabitang mga managhigala, mag-inunungay gina sila, one for all, sa tanilang sinultihan, one for all for one. Mahala, gina, inunungay gina, basta higala. Mauna, si Matias, nakighigala mas Ginoo, nagpakamatay pod siya. Iya sang gihigugma ang mga tao mo patay niya. Nga naman, higala gud siya ni Kristo. Maugod na igiagian ni Kristo. Maugod na igibuhat ni Kristo. One for all for one. Ang mahal nga birhen, higala ni Kristo. Higala o kaaway? Higala, eh, inahan ko na niya. Munang kuyog sa siya ni Kristo, mura sa siya gipatay. Kuyog yun siya. Wagin siya mo distansya. Yawasa niya babagi ang nagsigig dagmal siyang anak. Nga naman, gihigugma guto siyang anak. Gusto kong ipakita sa iyang anak ang iyang dakong gugma, iyan anong babagan. Eh karon inyong anak, sige hagkulata sa inyong silingan, inyong babagan o dili? Adi, muliwat ni Maria. Ayaw babagi. Tudluin nun inyong anak, unsaon paghigugma, anang gasigig kulata niya. Ah, yung kadi na mahimo pa di, oy, child abuse mana siya. Physical abuse mana. Onya, unsa may gidangatan din Kristo di ay. Unsa may gidangatan ni Matias. Unsa may gidangatan ni Langsan Esteban. Nya, gibabagan dito sa Ginoo di ay. Na pwede ramagita to niyag babagan. Nga naman babagi. Namatay man ni si Matias gani nga mura man ni si San Esteban. Gibato man ni si hangtod namatay. Mga year
80. Ana. Wa gyud babagis Ginoo. San Esteban kabuutan ato. San Pablo pamangani mo ini sugo nga batoon. Wa gyud babagis Ginoo. Muna kini ato mga pagantos mga igsuon labi na gyud paantoson ta. Daghan rong mga ginikanan gipaantos sa mga anak. Daghan kayo. Daghan sa rong mga anak nga gipaantos pod sa ginikanan. Daghan kayong mga asawa karon gipaantos sa mga bana. Daghan sa mga bana nagantos pod sa ilang asawa. Daghan sa kayong mga pari nga gipaantos sa mga parishioners. Pero basig mas daghang parishioners gipaantos pari. Okay, mas daghan mamo jutay ra mami. Di ba? Usa lang na mo diri kasinghag, purti daghana ninyo dihang magantos. Ambot din eh, pila ka buklektor ang nagantos tungod aning nagwali. Og pila sad kabuok sa Kristan na kusmod na kaignaong tungod ani. Pero nagantos biya sa kuana nila. Kung yung sa itong buhaton, kung anay mga pagantos, ayaw pagreklamo. Ing na mauna ning panahona nga mahimo na kong higala ni Kristo, mauna ning panahona nga mapakita nako ang akong dakong gugma. Nabitay asawa, nakapangabit siya kausang. Sipyat lang yun ba? Kanang, namagin ang sipyat. Kanabang mahasandig-sandig ka sa laki nga, wa ni mo tuyua, gihiram-hiram sa ka dito, nalimot ka, bisag pari, hiram-hiram mo, limot o sa hayo. O niya, pagkaligas niya, niabot yun sa knowledge nga to siyang bana. Ang iyang bana, gisultihan ang iyang mga anak. Karon, wa na siya tagda siya mga anak, og nangandoy niya mga anak, nga madugta na unta siya, mamatay siya. Hasta sa dang iyang bana, wa na mutagad niya, hasta ang iyang mga igsoon, wa na mutagad niya. Sige siyang pangayog pasaylo. Kaya wag ito tuyo ah. Din agyod mo tagad. Isalikway na gin siya. Mayra takunog maimpirno gin siya. Nga text din siya nako. Padir kinsa na malay mo dawat nako. Nako di ako. Anong? Anong? Look mo ka. Di amang kong mudawat di mo. Pero ay lag dool nako. Kaya basing mapunan. Ang akong gingon, sunda ang sugos Ginoo. Higugmaan ang imong mga anak, anak mo na nimo. Higugmaan ang imong bana, kanang imong ginikanan, nagsigdumot nimo, kanang imong mga igsoon, na nagsigig yung gapakauaw lang ka na mo. Higugmaan na, apilan ng imong mga ugangan, mga yawanon kayo. Higugmaan. Maunay akong gisigingon niya. Siya, wako'y katungod pa din, nga mobiya. Ug mangita akong lain, nga magpangga na ako, nakuha kay katungod. Ang imong katungod mo ang paghigugmaan ng mga yawanon nga nagpalibot nimo nga mura ra basag yugway mga sala. Mura sa biyag yun o wag yun magsupak-supak. Kana mga anak nga nagdumot sa ilang mama karon tungod lang kunuhay kay nakasa og laing laki. Kapilakha na sila nakasa sa ilang ginikanan, sa ilang pagpamakak, sa ilang pagsigigbuhat o mga butang nga wag yun mauyuni unta sa ilang inahan. Pero karon kusog kay mudumot kunuhay limpyo kay sila. Wagay siguro og mga babay mana or laki basig nag premarital sex na sila. Basig nag masturbate na sana sila sige. Unya ang sama na dili ba kalaw ay igo gyapon ka nang sala. Nakatulang iya na timingan lang na iparis. Pero usahay kita ngilad kitag tanawa na nya mga law ay sa kitag binuhatan. No. Ingon rabas Kristo, ginaingon ayaw pag-commit og adultery. Pero kinsa tong maghunahunag laway ngadto sa usa ka babay o sa kalaki nakapanapaw na sod siyang hunahuna. Nya kapila ka na sila manapaw kanang naarong kasi dumot-dumot kanang bana nga kunuhay nagsalikway siyang asawa, wa ka na dito'y gipanghilabtan sa mga babay. Adang abang-abang ana mga babay nga mga nindot kay glawas nga usahay. Makaabang sa ni usahay. Kung masipya, wa sad ka ha? Oy, ay na lang ta. Sa tinudanay, isulti na ako sa tinudanay, kanang tao nga dili kapasaylo sa iyang isig katao nga nakasala, maunay utrong sadan na tao. Di siya kadawat,
nga makita niya ang iyang pagkahuyang anang tao nga huyang nga nakuyog siyang kinabuhi. Kanang pare nga kusog ay maglagot sa Kristan, utro sa nang badlungon. Nakaila na mo anang pareya. Nindog na ta. Mga igsoon, si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala, busa, mapausanon ug malaumon kitang mudangup sa Dios sa atong mga panginahanglan ug muingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko nga pinaagi sa pagpuyo subay sa bagong sugo sa pagigugma, atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kanila nga nagupot og mga buhatang publiko dinhi sa atong nasod nga magiyahan pinaagi sa Dosnong Grasya aron mag-alagad uban ang kamatinud-anon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios Chofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o financial o lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo o daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay unta sila sa mga kadautan, ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunang mihalin na, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang pinuyanan, diha sa iyang kahimayaan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, dawata ang amo mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangama ni San Matias imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat namo kining among gihalad, ang panugino nga abot sa yuta. Tugi nama sa kamot sa mga tao, mahimo kining kalanong sa kaladalang kanamo. Daigun ang Diyos, daigun ang Diyos, daigun ang Diyos ang tutsaka ang turhan.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang sa samang kapuslanan at sa tibuok niyang santos na simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong simbahan nga sa dakong pagtahod gipahinungod sa pangilin ni San Matias. Pinaagi niini liguna kami tungod sa gahom sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matano. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga ligon hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhis kalibutan og magtaniag sa langit nong mga pagtulunan aron pag pamation sa tanan nga katawhan og busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinud-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niiningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og paginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uba ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga bisa.
Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, sama ni San Matias, uban ni San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulagit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan amo, nasa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong inarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa. Upasay mo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuluwas sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Hindi mao ako lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Hindi ang akong dugo sa inyong kapasayluan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kitang O Ginoo, sa kanunay puna sa Dios non nga gasa ang imong banay aron pinaagi sa pangama ni San Matias alang kanamo, imo unta kaming dawaton diha sa kahayag nganha sa paghiapil sa palad sa mga santos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluloy-on og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, baguha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami.
San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni siya kung magsigitag higugma. Nya unsaon pag higugma, malipay ta nga muantos para sa atong gihigugma. Mao na siya'y teknik. So update sa atong nahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity slots nga tag 2000 para ni sa atong mga projects dinhi. As of yesterday, ang nahalin niabot na og 3,397 slots. Pakpak. Salamat sa mga namalit. Ang nahibili na lang slots karon 1,603 na lang. Ah, nahapit na nim horot. Ambot kanu sa sa kanim horot. Pero mamalit lang kita, horot na yun eh. Pasalamat kay tano kay maka nakamakapalit na tagyuta. So nagsugod na taron sa pagprocess sa pagpalit sa yuta nato diris Luyo kay importante man kayo ri kay mao man ni ato yung unang gamitonon nya murag doldool na sad sa tinuod ang dihas atubangan ato lang sang iampo gyapon nya ngana untay daghang mopalit sa atong slots kay para sa tabakapalit sad para aning kuan. So ang atong pultahan gi guba pa na arog balik, awa man guba, gitantangan lang usa sa stained glass kay kadtong murag ni inclinar og jutay atong i-reinforce nya di man pwedeng na stained glass kay iniglihok-lihok unya mga buak nya kanang pultahan nga main door tangtangonon pa na siya. So ingno nako ning nagatiman dinis dani tap-tapin nila na diha dili na napagian hangtod nga mahuman ha. Wala na nay abli-abli. Haron padayon ang trabaho diha. Huay hunong-hunong. Alihin na na siya. Sakripisyo lang ya po, no? Total, hindi ka humana na. Awa naman. Ditso naman ta. Sige. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon uban ni San Matias sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan.